Na doon ako'y bangag na nakita ba samtang nag-widening sila diri sa daan. Kaya akong gisulod kay interesting man kayo ang gawas tanawa. Diha ni mo makita ang rock formation tungod sa tubig. So kani siguro mga pila na ni ka tuig kay naporma naman yung mga bato samtang dagayday ang tubig. Napa na siya gamay dito sudlon nun pero ano mga flashlight. So ari lang sa tas gawas gisurvey lang sa nako kay mo lagi undot yung tanawang formation no. Dahil laing color. Ha? So interested kini siya sa nabirag tanang ganahan juga mo sudog langob. Dito sila dagan ko nung manood niya kani gisugda naman nagbasura. So dapat kanang mga ingunani na natural resources ato na i-protect. Kay naman ni history nag-abot na gud ang ubos ug ang taas, stalactites ug stalagmites. So kani explore ato ni pohon. Follow lang mo.